Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nati. Ini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang atong magtatampo si Nati. Problema bahin ni sa akong ugang ng laki nga mismo ang akong bana di na paminawon pero aron yung masabta ng akong sugilanon ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan kung minsan ang takbo ng buhay mo magdurusa nito'y walang hanggan. Huwag kang manimdim, ang buhay ay gulong ng palad. Gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang handungan, ang kapalaran. Kung minsan ay nasa ilalim gulong ng palad. Natawa mga diha. Na prangka, ano? At tatay, tayo bunso basa. Kita? Tatay bunso. Di naman to. Naglingkod-lingkod naman to des gawas. Wala lagi dire. Sintaw Hala. itong kulo. Hala, nila. Balihon naman ang kulo, lain kayo. Hala, nilaag to. Naunsa sa nang amahan ni mo, Douglas. Uy, kapuya sa gyud. Ay, sabtal ng tao na yun. Unsa mo ka ni Baon, ka senior citizen naman. Oh, lagi. Pero dili pa man po na siya ingon anak kung kaulyanin ko. May pa man namutubak kong pangutan-un. Oh, lagi. Pero, hindi mo na malikayan nga basta minana na. Ano lang kuno kong lalisa, Douglas B. Kung gusto ka, pangita atong amahan ni mo. Kapoy, na kong badlong anak niya. Ay, ingnon nga di mo laag kay manasmagan. Kahit kay ko mo laag yun. Ay, berbeda. Sige, pagkitaon ako. Waya, sige, way ahead ha. Yupa kaya bumen. Ne, ayun, umin, ba ka na, bayot ka na? Kapoy na imong yayong, ikaw rin makasabot ka raw ka maka... Kapoy kay ka! Kapoy ni mo, kidot ka na ko! Hilom di apunsoy. Wala kay angay manguyab, oy. Unsa biyan kang tawhana ka? Ay, wama kumudiga sa akong gugman mo. Siyang pasumbingay man po. Ay, Sa basta, kabaya. basta. Kung moani ka sa kutindahan, aron manguyab na ko, ayon na lang ipadayon punso. Sumbong tanong ka sa imong anak mo raimo. Hello, sabay ka siyang. Ang mahay, jud ka siyang magmahay. jud ka. Oy, wag ko'y angay mahayan punso. Kay malipayo na ko bansa akong mga anak. Ay, lahi ba ng kalipan sa mga anak siyang kaysa imong hinigugma? Awa na ko di apunso, be. Sa muka ni mo, eh. Di ko makaatiman aning akong mga customer da. Pulid do sa inyo. Ay, siyang. Diman iha, kausara mo abot ang swerte sa tao. O kana, mau ako. Yay! Babayin tanong ka aning santol. Muray mo. Ganong maglisod-lisod man ka nga kung magkadayon kita, ha? Tanan akong kita, ako gihatag mo. Ikaw maoy akong pahupton. Eh, unsa ba sa kuno akong kuptan be? Nada ka trabaho. Ay, ako diyang pensyon na amang ko'y kita sa senior citizen. Kay nga naman punso. Ako ha? Naaman sa ko'y kita sa senior citizen. Kanang imo, way sigurong nahurot na sa imong kuan, suwertres. Wakto kakasabot siyang. Ay, paminaw. Naa kay income sa imong pensyon o sa senior citizen. Na ako, naaman sab. Ha? O ato ng kurambuson. Wana, dako na. Malingaw na taan, ha? Bisa ka daadlaw pagkamuantos bingguhan. Dapat niya, oy! Bisag tiguan na ka mag-igat-igat ka malang gihapon. Mura na bag makahimo pa. Ha? Try me. Eh, ilong diya, punso. In English pa ka diya. Paulit taon dito sa inyo, punsoy! Pasagdi lang gud ko, day. Pasagdi lang gud ko. Basta ka ito nga akong gingunin po. Tininuod yun to. Kaya nahigugma ko ni mo siyang. Kay! Hindi na aram ni kadiha. Ito ulit ay! Isang tao na. Ursay nga. Yapas ka na eh! Paulit na dito sa inyo, punsoy! Uli na tatay, dali na. Vida, sa iuwan sa mong laak ay. Wa, ang gani kay pamahaw. Dali na. Siyang, mubalik na ko siyang, ha? Sos, dali na kayo, ay. Recall. Ay, sos, dali na.
Pakala niya, kao na. Estoy, sunod. Kanalang dahon may gamiti, kay para di gamitingog. Sunod ba? Gamitan ng plato ng dahon. Amin na, Ano ba? uy. Sunod ba? Timing-timing. Asa na mo pag-apas na ako, eh. Kanabang magkahumanak ko sa kong tuyo dito. Ano, sa tuyo mo dito, gutang ka. Ngutang sa imong kagaral. Usaw ako'y wawart din, eh. Ita tatay, magsiglaang tayo. Liso, bilig kaglakang. Bidaw niya, lakaw, bigyo ka. Soy Douglas, ha? Usa pa rin insulto, ha? Kakita kagikumo ka mula pa mo, pako. Ay, sos, kaon na niya taon. Nung baru kaon, away ha, bida. Ay, sa paglakaw tay. Sige, kaon na niya. Unsa na? May ano, bida. Sokan na nato na. Yung madlungon, ikaw ay kasaban. Mao na diha. Pero sige lang. At least, uli lang yapon. Mauli lagi kay mo mag-apas. Paita eh. Huwag matiguan, bida. Di mabadlungon. Unsa di trabaho anang tatay ni Mos Una dong? Guard. Unsa? Guard. Gwardya? Gordya. Pero, Oh. potboloy. Wala football man. Bawaan man nga, matuog siya ilig duty. Unsay ngan? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, nasakpan day siya dungan natug. Tao, agyon masakpihin noon. Oh, wa man ka nya taktakon di ay. Usa may kibasihan nilang ebidensya. Oh, siya mismo. Ngano man? Kuhan mo ko dahil, duty niya panggabi manggod. Nya, gidool siya siyang manager. Oh. Kaya di ha, matuog yung manager kay nagbertay man. Anya? Gidool sa manager, gitagaan siya kape. Mauto nga, football siya. Ah, grabe ha. Sa kape di football? Giagdam ko siya sa manager nga mga pe. Nya, miingon hinuon siya siyang manager. Sir, di lang ko sir, kaya di ko makatog. Pumut si Tuy anang istorya. Uy. Katawan na dili. Ingon ni manager, adi, ay, matuog yun ka. Pagkaugma, football. Hala ka, kidort. Kini akong ugangan, may pagkagwat sinanggo gyud siya sa batanon ba kuno siya. Unya may pagka chicks boy pagyud. Unya to. Hello, Siyang. Morning. Uy, Morning. agkakidot, kasayo good ni mo, Loy. Mas mayo ng buntag sa iyo, Siyang, nga makita ko ikaw. Para nindot akong kabuntagon ba? Ayan. Kasayo sa iyong malas. Siyang, ayoko na nga di malas ng imong gikatuba karon kay sultihan di ka, Siyang. Ako may nagdani mong swerte. Swerte sa imong mata. Ay. Masurte lang ng mo bayad at kasi mong utang, Luloy. Kapag nipahata ka, senyor. Ay, samuka ninyo ay. Nagparehas malamog sponsor. Kaya may punso. Mo ba na siya akong karibal, ha? Sa? Siya akong karibal? Siya ba akong karibal? Paghilom ay, paghilom. Nanguya ba na ni mo, Siyang? Oo, nanguyab, nga naman. Hindi ko karibal, ha? Ingnan na siya, Siyang, nga panahon pa siya sa pag-atras. May panahon pa siya pag-atras nga manguya rin mo. Kay kundi na. Nga naman. Aw, tigbakay ni, tigbakay. Ay. Mura ginig lang mo, mura ginig. Silog dahil kayo mo pagkakaloy. Nga, mapandol ka naman ng ganig luwa. Subukan niya. Huwag niya akong subukin. Kay magkasubukan yun. Silog daloy, oy. Bebe. Kaahak be ninyo, ani mo mag-standby, ani akong tindahan. Balhin mo dito, ay. Kaya tindahan ni ng salon, ay. Ako mo dito la salon. Siyang ay kung itukbo na ng tao nga huwag ipitik sa akong kasing-kasing. Kanang tao nga huwag na ipon. Paday, manaway ba siya. Murarabag, kompleto pagkagipon. Tinood ka may lang niya akong ipon, Siyang. Pero makapaag ni, mura na gipa. Mura ka gipa ako kalimango. Try ba? Paday, ay. Try natin. Hambog ba ni Muloy. Magliso na magani kag-usap, mamon. Sama ka sa try na. Suway, Siyang. Way, baya ni mo, no? Mau na sponsor, mau na? Ha? Ha? Mau na sponsor? Kana siya? Oh, kanang nagwa na. Hello, morning. May samot ang kadimalas na ko. Abot ko doon yung duha. Nag-abot ang duha. Ay, kumusta ni Pai? Ha? Pai, siya ni Pai. Mahugil ang aplas. Isagingin mo ni Pai, ha? Iyo sa kinsa ni siya Siyang? Ang iyang Prince Charming. Ha?
Unsay Prince Charming? Kasabot mo si Charming, ha? Wa ko'y bago ko sa nang mananapa, we. Ikaw kita ka, ha? Ako ngayang may one and only love. Ay. Huwag magsinumbagay mo no, ayaw din niya. Ato mo layo. Lakaw, dito mo layo. Usa, magisumbagay ka na. Hadlokon man ta. Ayaw lagi mo din, he! Dong, Douglas! Dong! Day nga no, day. Pagdali, apasa sa tatay ni mo punso tos tindahan ng dinsyang. Ay, sige, day. Uli na to. Paso ni mo. Di ka punto. Ay, agpasa to na nakakitag sumbagay. Binuang. Tiguang na tong tatay. Sukol mga tao sumbagay to. Tiguang mo sa iyang kontra. Ingos Lilia. Saan sila sumbagay? Dito lagi sa tindahan ni dinsyang lagi. Ay, doon ko yun na. Paso na to. Sultihan ka do. Ako ang hari ganito sa mong class, ha? Sa mong room. Tanan ako mga classmate, kurog ako. Sus, kung hinambugian na, wa mga ni ko bang hambog ka ni ato nga, hantod ang mga maestro ang principal, kurog na ko. Kana may butbut. But ka na mo yung karong pag-istorya, butbut na. Butbut ya, ha? Usa man, ha? Sugdan ka ni. Oh, sugdan so, bebe. Une! Ikaw mga una. Sige, une. Araw magkaila kag kinsa si Ponso. Batang 46. Ako rin sa size. Kanari batang ko rin sa size, ha? Naam ka ni batang 45, 46 sa may waha. Kadaghan maghambog. Une ko! Une no kaya. Oh, sige, ikaw mo una. Une, bebe. Une na yun. Lugaya ba yun? Lihok na yun. Sige lang, kaya niyo yun. Kaya niyo magsumbagay. Sige lang. Basta mauna lang to, ha? Kurma na ayaw niyo. Ha? Basta mauna lang ka rin, eh. Paksit pang yun, ba? Ako kasi una. Une ko, papiti siya kagi. Una man. Unhi lagi ko. Bida, wa pa lalaki nga nakigribal na ko. May daog sa mong kumbati, wa pa mahita mo. Ako rin ang alina. Saman, une na ko kaya. Nagkano mo yan. Tangayo, tay. Ida sigon, he. Dugan mo! Unsa mo'y. Douglas. Padlong din, eh. Douglas Long. Nida. Unsa ka na ninyo? Akuan, kining ako ba? Sa ingin mo. Ha? Nausap na ingin mo. Muli sa tay, muli! Mintan sa wapa ako masuko, ha? Paulit! Recorded by X Thunder Gaming. Ilan, may kagala. Wagi post. Why po, sir? Ay, pamawa mo. Bida. Unsa man tao, imbis inyo badlungol kay puro ni mga tiguang. Inyo abibahan. Unsa man mo? Ay, pasagdahil lang sila do kay mga audience man na sila. Naabog yun ng mga audience participate. Tay, alam ba mo suko ko ha? Libwag yung rutsin tanaron. Dali na, boli na. Sige na, tay. Kay kamuro gikitan os mga tao din ni. Dakpon mo ron kay alarming scandal man ang inyong gibuhat. Tanatay. Ay, paminaw, swerte ka do, swerte ka. Kay may abot ang ako mga anak. Wa pagad ay pakset ka ba yun? Tabang mo duha. Ay! Dali na, tay! Iyab-yab ko rin yung yuta ron. Dali na! Sorry. Pasilang badlunguna gid taon, bisag guwang na, ngita pag sukmagay, nagparehas lagid silang duha. Unya, Hinaya na do, maguba ng pultahan na to. Upay yun yung may gulis kumor na ko ron. Hello, mga Douglas. Oy, usagot tayo sa anang pultahan, maguba tao na. Ay, bida din ba ningo naman kunin mo? Tayo di ka musigig laktaw. Pero aron, bida, sa'yo kay kastan na lilag. Bida. Sa mong kumulaag do, namisita raman ko. Bisita, pumunta ka ron, bisita ka. Do. ayaw na taon pa badlong namot. Ay, uy, kay kapoy, nakaayo. Nagpabadlong na ako. Unsa na nimo gihimo di ay? Nagtukang giganahan mi ani tay? Wa man ay problema. Sa may problema tay? Kung gihasulan mo na ako, sige. Mubiya ko ganhi, mulayas ko. Layas? Wa naman ka mo magmahal na ako. Sige, karon pambiya ko din eh. Bahala, nag-asa ko pa yun. Wa na may labot na ako. Ako na lang isipon nga ang inyong... Puta! Inyong kinigitalit na abi ka tiguang naman. Sige, magbuwag-buwag ta. Sugod karon, ayaw na ko na inyong pangita pa. Mabuhi na kong ako. Tay Bunso. Tayo usop.
Abi na mo kumidya ratong iya. Binuang lang pero nilayas magyus tatay di ay uy. Karon mo na among problema ron kay among gipangita. Paadlawon mangod siya ni Biya pero among giatkan dito sa tindahan nilang din siyang wa man siya mo pakita sa didto. Nabalakan na gyud mig maayo kung unsa na nahitabo niya. Unsaon ni namo? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nati. Ang kalawasan. Ate Pres! Okay, ang insendo na ito karoon adlaw. Sinday nati, Ate Pres. Nati. Sinday nati. Si Tungkol na Nati. yun din yung amahan ba nga. Akuan ka nang yabagan niyang amahan, Ate Pres. Mantigo pa man sa taon, higugma niyang amahan taon mo. Na nga, suroy tao dito sa Nanguyab taon, nanguyab. Sa ilang, dito, sa pangato, siyang man siguro to. O nga, ilang nang din siyang, maragana man siguro to. O to nga, dito, sari-sari din siyang dito. Nya, apason sino, ato, nga, nag-abot sila atong iyang karibal. Happy itong supagay, badlong siya lang nakiadto dito. Pag adto dito, Ate Pres, ay sus, ningon menon pag abot bay. Aw din na mo ganahan ko, malayas ko, balit ko. Malayas ko din ni abi ko na niyag Douglas og dili tinuod, gitinuod Ate Pres. Milayas? Oh, di ingas natin Papa. tinuod man. Yung layas man, wala ra gyud mo uli. Unsa man napasod ba karon nila Ate Pres? Ilan na sa taon nung gitaguta pa suri-suri ni Ito Guan. pa rin ako, Ate Pres, kita. Oo, ano mali ka ba? Balik ang kondisyon ba? Tagaan na lang nagkanang. Wala, sa pa may kuha na na. Gamay naman kay... Oo, pwede gayon nga maka... Kagawasan, kagawasan. Uyabs Oh. down siya. Malingaw, masad na siya. Malingaw. na itong disay sa Pedro ka, disay sa anyos na yun na iya. Kaya Pedro, Disay malingaw sa na anyos siya. yun na iya. Oo. Disay na siya man nanguyab og mga 18. Disay yun na iya. Kaya ka nang mas ko na, Grabe. tamis man kuno ang 16 Ah, anyos. sag may luwag. Oh, mao ni kitawag og sweet 16 Ate Pres, no? Oh, dili na sweet kuan ka ng corn. Dili sweet. Dili sweet corn. Dili sweet corn 16. Oh. So, ako para na ko Ate Pres tagaan lang kay gayon na no. Tinuod na. Apason gito nila Ate Pres, pagitaon gito Ang nila. pangitaon nila, niya pabalik ko niya. Sige tay, kung asa ka ganahan, nga suri-suri ka, sige, Tangan lang ka naman. tugutan ka na mo. Pero ilang palo-apon. Palo-apon lang. Para di ba, Ay, bam! Ay, ikaw ba, Be? Otso, may basa Mas Pedro, yan, si Sais, kay tamis og sabaw ingon siya. Kami mga bayot, mugugan mga bata, nun ingnon mga migmang lutas. Kadiyot sa Okay, basahin. Panultihon 23, verse 22. Pamatia ang imong amahan. Kay kun wala pa siya, wala kaunta matawo. Mauna siya. Karon, ang imong ano isumpay ato ni tiwas nung sumpay mabrado ni lamas. Ayaw pagtamaya ang imong inahan inig katigulang na niya. Ako lang gitiwas kay mama Okay. Pero lalaki no ni ba pero kana inahan kinala yun na imong di mo kano nimong mama oy. Grabe kay. Ang kaning iyang amahan Goliath para nako no. Okay man nga ilang pasapason ilang badlungon pero dili lang ising kapag sulti aron dili mahi ubos. Ay pero nakasingkal to atos Douglas. Bam tungod kay nagitapukan mo sa gutya sa mga tao gud sila bakit uyang kauban karibal Pero niya. pananglitan og nakasinok pananglitan og nakasinok gay patong tigulang Goliath kanang paminalo ko wangon man gyud mga tao. Adi oy gipakpakan mo gali. Oh, pero og magkasinok pag sila. Okay lang magkasinok magkadiyot aron exercise. Pero agagog mga piang ba? Eh ba tawran lang lab siguro Ate Pres para murag boxing na lang ba. nakadaog ng labro lagi. Usa ka anak. Oh, saban. Naunag kamatay sa iyang inahan. Nanon bang? Ang iyang inahan ba sigaw niyang singka. No? Inahan man niya ako ngayon, amahan matutungkol, pero pamaura magkikita na may sigaw niyang singka niya. Yapang subuon na mas ginhawa. Wala may istorya. Nasakit siya, namatay sa una. Pero di lang ka maghukom. Oh, ang anak. Di na ko. Di lang ka maghukom. Ang ato bangag ka nang ang kini man kuno ini kabot ato dito sa taas. Ingnon man kuno ta nga kanang unsa man ka kanang gitarist ka, unsa man ka direktor ka. Dili mo kuno may pangutana. Ipangutana kuno to sa Pedro kay maagim ta kasi sa Minas Gate. Karon. Oh, ingnon kuno ay sa bukaro na kuning libro na abimungan. Di. Unsa man imo mga binuhatan. Ah. Lodi na mistugan tanan. Mao na unag yung ipangutana bam no. Ikaw pinunod. May bawag na sila. Sabot ka lang ba? Pero o sa dog dro. Dili Dili dito. ko andanan. Sa dilito Sabot ka lang duha ka. Dito ay. Naam ko kompleto mo ka ng CCTV nito sa Pedro ikaw. Kitar ka oy. Kitar ka sa imong mga binuhatan. Imo sabi pakita. Ah. Apit na imo sabi. Dili lang ka ba ako sa dino ko. Dili. Fast forward lagi mo, fast forward. Dili pa sa dito tanan, makita kita sa. Ay ko ginagay. Wa ko mga tag load your Pedro. Superior man imong ngahan mo guma ka.
Ano lang to? Ha? Kay kanang nango. Ayaw lang po din sigig singka kay kami mga tiguan madali lagi may may ubos gulyat. Adi, may nanam gina basta may daran ka dali ka may May ubos. ubos sa inyo nga, basta idadaran. May ubos bitaw dali ra may ubos ang Pero kanang- kito di sa kabutang nga gipangutana ko, wa mang may ubos. Nga naman. Bambinay, to dito. Unsay pangutana to siya. Oh, manguwag pa na siya. Biro ba tayo?